Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsoonan og mga mahal tigpaminaw karon, aron inyong patalinghugan kining usa ka programa sa PBCM Con Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kinasingkasing kami nga magadapit kaninyo. Ngunta na kamo sa Kabasco, Kapiskay sa inyong mga panglawas. Din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan. Nga makapaghatud na makapaghatod ka nato sa kaluwasan masumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia na gitulo diri ni Master Ganamo pa nga sa mga among gitulo kaninyo. O dilikalikayan nga may mga basahon nga gigamit namo o referensya pero kining mga basahon o referensya gigamit sa pagtugon o pagtulo ni Master dili gigamit para himuon nga pagasupakon ang Biblia. Kini ang inyong alagad, Ibanghilista Reverend Charlie Eugenio. Og among mainiton nga pagpangamosta no sa tanan nga mga kaisunan sa nagakalilain karon ng mga dapit, labina sa PBCM compound o mga panghinaot kami nga ang atong mga pagsuporta sa atong programa padayon para maihatod nato to ng lunsay sa tagsa-tagsa ka sata panimalay. O uh, salamat kang Brother Jerry Edkila Diaz sa Tagular Misamis Oriental no sa imong tabang brother sa para sa palas o para sa sa atong obligasyon sa radio station o labi na sa kang brother Tinoy Palapar dia sa lingating baungon bukid noon kumusta kini o sa tanang mga kaigsonan sa PBCM karon nga nagpatalingog asa man kamong dapita o dili nato pagkalimtan ato lang ning igi pahinumdom kanunay nga adunay panagtigom nato sulod sa usa ka no tulo na ang Marso 10 ang Agosto 19 og ang Disyembre 29 og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ibang hilista Kumusta kaninyo mga kagalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rini Talibri ko nga kauban kaninyo karon kauban sa pagkatood kaninyo sa kamaturan o ganyan pa ang kauban ng ibang lista. Kumusta og maying pagpamina usab sa gihapon kini ang inyong igso, ni Banghilista brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga inyong makauban ning tungura ingon ini kita nga oras mga kaigsoonan sa inyong pagpatalinghog dinhi ning maong simbahan sa uh, Radio Ultra DXRU Radio Ultra 1188 AM Bandines Cagayan de Oro City alas 10 kita nga alas 11 ang takna sa buntagon matag adlaw domingo og ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mabati na ninyo kini sa, uh, sa 22 ka radio station, Visayas, o Mindanao kita mga kaiksuunan. Og O din sa Misami Surintal ang atong programa, mabati ninyo. Uh, gawas din sa Digsari, mabati. Wasap kita din sa uh, RPN Dixkiotili Radio, Cagayan di Oro City, 3C68, sa so, dial sa inyong mga radio. Alas dosing at to sa launa ang Kapunon, lang Domingo. Live kita niya na sa Facebook o makita usab sa Parasat sa Kibol TV sa TV5. Mabati usab din ni Nining Sibihan sa Kabosis Radio sa Bilyanwiba Misamis Rental 97.9 FM. Alas sitting at to sa alas 8 taknas, Tagnes kagabi on mga kaigsunan lang Domingo. Mabati usab din ni Nining Sibihan sa B Radio 105.5 Waikurat FM Balingasag Misamis Surintal alas 8 ngadto sa alas 9 ang tatnas kagabi on matag domingo kumusta sa mga women's group ubo sa pagdumala sa presidente madam gaga ihuinyo mabati usab din ni ning sa hingog city sa railway Radio na 104.9 fm alas 6 ngadto sa alas 6 midyang taknas, tatnas kabuntagon domingo og dinhi usab sa hingog city sa milutat sa radio rapido 92.9 fm sa Hingoog, alas onsi imidya sa alas 12 ang takna sa kautuhon matag adlong Domingo. Kumusta sa tanan nga nagasunod? Kumusta kang Brother John, Rogelio John Ibanez, din ni sa DYHR, Shine sa Toledo City, Cebu, Og sa mga kaigsunan, ubos sa pagdumala sa Chapter President Vicky Dosina, sa mga kaigsunan usab, Sister uh, Sister Ranisa Alforque, din ni sa Cantabaco, Alimango, sa Toledo City, Cebu, Sister Nisia Montesilio sa mga kaigsunan ang uh, atong kipanimbaya. Huwag niya itong gusto magpadangat sa mga pangutana, itiks lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta kang brother Danny Ayeng, din si um, um, sa Ormoc um, City, sa iyong upang sa iyong pamilya. At ni Gala dia sa Bunawan Chat Negros Oriental, Brother Romeo Di Maola. Brother Richard Sandigan, din sa Malanang Opol, Misamis Oriental. Brother Roy Arcelias, Brother GC Torres o oh, Brother Albert Faborada, nagapatalingog oh. Ato sa uh, at programa Brother Nino sa DYLA din sa Cebu City 909 AM ban matag uh, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa ka kauntohon matag adlang domingo kumusta sa mga kaigsoonan ubos sa pagdumala sa chapter president brother Cipilo Pilo og oh, o sa mga ibang ministro nga nagadumala brother Samuel Monte Mayor O gingon man sa uban pa, brother, uh, brother Luciano Panta. O din sa uh, Dipulog City, mm. no? O, matag alas 12 at 12 launa. Ang tag na sa Kaudol, matag mm. adlang domingo. Adlang domingo mm. lang, no? O, garoon sa pag... O, oh, garon? Atong gi uh -huh. ah, ni nga ni ini karon nga daghan na nato nga mga istasyon mm. nining oras inyong mapatalingon ng gan hmm. ang atong programa. Ah, okay. So haron sa pagisgot sa tima, ang mga kaisunan, balik ko kamo kang reference. Kung dunay mm. magapangutan na Okay, Nahatag na nato ang atong cell oh. number Motoy inyong button mga mahal na mong kung doon ay uh, ang inyong ninyong Nining Ninikarong tungura ang atong pagtuon, Brad Rooney, hmm. dili sayon ang gidangatan no, sa atong nasod ng Pilipinas, Brad tinuod ka tungod sa gikalisangan uh, nga coronavirus, coronavirus. disease oh. con kon covid-19 no uh, pandemic na worldwide o worldwide uh, uh, occurring very quickly worldwide mo nang gitawag pandemic unya ang dunay mga pagpakalat-kalat ba do nga uh, kini daw man made no mm -hmm. sa Beijing China mm -hmm. nga bot nilag ipasabot kay Or Wuhan China mm -hmm. uh, over Population na kuno ta, Bradrone. daghan na kuno mga tao, donay gipakalat nga, kinanglan kuno nga, adunay 100 billion, nga, gikinanglan nga, mga matay Brer pero sa atong nasusi, high-tech na marong panahon na, sa internet, o sa Google, mm -hmm. makita nato nga, na pa sa city, 7.7 pa, 7.7 pa, pa, ang ginaghanon, total sa, total population worldwide, oo, hmm. na, doon na po'y istorya nga sa China gyapon ni eh, naka sila kay sila man na may tambal betonin eh, nga ilang ipakita kay but nilang ipasabot sa na late Lugar nga istorya tinini ang ila daw ning ipadapat nagbuhat sila aning virusa kay ipadapat ngadto sa United States of America Siguro sa mga istorya. Oh. Pero, ang ila lugar kibali nga buhatan ini, o ibutang tang laboratory, ado naman lagi ni Lakeman, di sa ato pa naunay sila atong tungura kay ah, nakita man po lugar nato, nga, dito to nag naguna sa China, bro, ni. karon mm. Nakaroon, pinaagin ini. Hinoon, kin sa manggitahan sa Dios Dios Sergio magbuot ni ni nga aduna lang siya ibuhaton nga kasangkapanon mm. Pero ang atong gobyerno nagapaningkamot bradone nga aduna'y ay pag kurintinas, ba sa mga tao? aron mapugngan kining maong sakit dunay sa, mm. sa barangay bradone uh -huh. uh, matag barangay sa tibok Pilipinas aduna'y ay pagmonitor nga gitawag og POM persons under monitoring. Pag mabutang ka sa PUI, persons under investigation, meaning nga, nataptan ka niya na. Unya, kung gikan ka pananglitan pa sa Laing Nasod o sa Manila, nga nadungog na diyan na, pag abot sa barangay, kinanglan ang mga katauhan, alerto ug mo pahibalo kay adunay uh, i -quarantine sila o quarantina sa sulod sa 14 kaadlaw. kaya mm. Kay obserbahan siya mo nang gitawag persons under monitoring. Pagkatong mga sintomas nga makita bradone kay ang mga sintomas diha aduna may lima nga gipakita nga mga sintomas bradone nga ubo-ubo, sipon, hilanat uh, hilanat kalibanga maglisod sa pagginhawa kung mm. naa kana na. Mm. posible na lugar diyan niya na mao na nga kung naa lugar kanya na sa paniguro i-isolate ka ibutang kag lain nga pagpaygon nga dapit ba unya diha ka aron ihatod ka sa tambalanan kay basin og maka dugang pahinon og pagkapanakod lugar ba ron eh. pero Ni ay atong katbang nga si Bint Di Adventis, si Pastor Bindelio nga nanukad din niya sa dipulog nga nilaya sa programa kay ni Balhin sa DXDR Arman ni alas City nga to sa alas 8 sa kagabion Badron eh. Mm. Kaya nga to din sa DXDR alas 12 nga to sa alauna sa matag, hapon. Oh, Matag-hapon, matag-adlong Domingo. Ni Balhin sa DX KD. KD. Mm. no? na karon nga sila lang yun ang dili daw maunsa. Pero, kining mga bahina, mga mahalam mong tigpaminaw, sa Biblia, daan nga ang katawahan sa Dios kung mataptan ka sa sakit nga gitawag sa English og leprosy kon sangla adunay pag nimo sa pitok adlaw ipasusi ka sa Dios dayon Paghuman after seven days, another na po seven days. Takdo niya sa gibuhat sa panggobyerno eh, no? Oh, sa, sa, mga doktor nga naghatag anong mm, anang ideya, Nga gipahigayon sa Department of Health, DOH, nga kadtong na ay mga simptoma sa COVID-19, i-quarantine og 14 days. Oh, mm. eh, e, tanaw pa ka nang, mm. kay, ka nang, 14 dias berdon eh mm. kana ang gitawag og POM nga nakaabot sa ato ang lugar mm. yeah. Nga, monitoron sila sulod sa 14 dias kung makita nga wala sila sintomas ana pwede na din sila makalakaw-lakaw pero mm. it doesn't mean nga pwede na to sila gi padayon gyapon ang ilang pagmonitor kay do na mangoy mga nataptan ining sa kita, brodon eh, nga walay mga sintomas Hmm. sama sa uban nga mga senador mm. atong At basahon Bradrini eh, ang pagpakita nga ang pulong nga quarantinas daan na gigamit sa panahon sa katauhan sa Diyos nga gitawag og Israel hain kini Anya din ni Reverend sa Levitico, Kapitulo 13, versikulo 1-5 nga ang kanang gitawag Quarantinas daan pa na sa panahon. Ang gingon. Og si ang Biblia, ang Biblia nga akong pagbabasahon rebren mao ang New World Translation kon bagong ong kalibutang hubad sa bala kasulatan. Okay, para masabtan. Mhm. Mm og siuba misulti kang Moses og kang Aaron nga nag-ingon. Kon ang usa ka tawo adunay lapak o kagid o patak dia sa panit sa iyang unod og kini may mong hampak nga sanla dia sa panit sa iyang unod nan siya dad'a kang aaron nga saserduti o ngadto sa sa iyang mga anak nga lalaki nga mga saserduti. og tan sa saserduti ang hampak dia sa panit sa unod kun ang balhibuh dia sa hampak og ang dagway sa hampak laom kay sa panit sa iyang unod ini moy hampak nga sanlah og tanawon kini sa sasaroduti og iyang ipahayag siya nga uh, mahugaw apan kun ang patak maoy putli uh, maoy puti dia sa panit sa iyang unod og ang dagway nini dili laom kay sa panit og ang balibo nini wala muputi nan i e sa saserduti ang hampak sa pito ka adlaw og tanawon siya sa saserdote sa ikapitong adlaw o kung sa itsura nini ang hampak mihunong na, ang hampak wala mokanap sa panit. Ang saserdote mag-quarantinas usab kaniya og laing pito ka adlaw. O, oh. di okay, mag na po o laing pito ka adlaw, nakakwarantinas na siya sa pito, dugangag pito, nakita nato nga O, doon na ba ilain pang dugang priba, Brad sa pagpatinaw ni nga 14 days Brad Roni? Ano na, Reverend, ang gibasa sa kaubang ministro, ang Biblia man, uh, New World Translation o bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Ano yata yung Biblia nga gitawag The Message, o sa kinikabersyon o sa Biblia, The Message, ang uh, pagpahayag niini. Basahon niya po na ako, ang, ang gibasa sa kaubang ministro, ang Levitico, uh, chapter 13, verse 1 up to 5 dinhi Aaron sa pagpriba nga uh, naagiud ang gisistema nga uh, quarantine sa mga dunay mga gitaptan og mga sakit onya 7 days lugagan pa og 7 days total 14 days ingon ini God spoke to Moses and Aaron when someone has swelling or a blister or a shiny spot on the skin that might signal a serious skin disease on the body bring him to Aaron the priest or To one of his priest's sons. The priest will examine the sore on the skin. If the hair in the sore has turned white and the sore appears more than skin deep, it is a serious skin disease and infectious. After the priest has examined it, he will pronounce the person unclean. If the shiny spot on the skin is white but appears to be only on the surface, on the hair has not turned white, the priest will quarantine the person for seven days. So niyana nigawas nang i-quarantinas ang maong tao nga may sakit sa ka adlaw. On the seventh day sa kapitong adlaw, the priest will examine it again. So examineon pagkuto pagabot sa kapitong adlaw. If In his judgment, the sore is the same and has not spread. The priest will keep him in quarantine for another seven days. Kung makitaan sa pari, sa iyong pag-examine niya, itong taong dunay balatian niya, gikan sa pito kaadlaw, pito kaadlaw na pag-quarantine ka niya, unyat, nakagyapon ang maong uh, disease o katong inuntag kagaw na o sakit niya ng tawana. Himuon na po ang laing pito ka-adlaw nga pag-quarantine niya oh. itong Adunay Balatian. pag no? Mm. So, 14 ka adlaw oh, tayo. Okay. katong posible nga nakita nila, hmm. mao begito, uh -huh. muna din na, sa atong panahon karon itawag na og persons under investigation. Musa hmm. Busa pinaagi niya na aduna day dapit nga gitawag og i-isolate sila. Mm -hmm. uh, pagpahilo na kung makita ang maong mga sintoma sa maong sakit nga sang labrad uh, rune, brad mm. uh, rini ay nang priba sumala sa biblia brother ni. ania din here he, sumala din he sa levitico kapitulo 3c Versikulo 53 ngadto sa uh, 55 54 oh levitico kapitulo 3c versikulo 53 ngadto sa 54 ang uh, gingon. ang saserdote magahiling, og anya karon dili makita ang lama sa sakit nga naglakaw sa bisti kon sa lindog, kon sa hulog, kon sa bisan unsa nga panit, nan ang saserdote magasugo nga hugasan nila ang butang nga gitaptan sa sa sakit o siya pagalukban pag-usab sulod sa pitok adlaw. Na ay gihisgutan na yon mga mahal mong tigpaminaw pero sa ubang hubad sa Biblia, i-isolate ni siya. Hay ng priba brother ni nga naghisgut nag-isolate. Okay. Yeah, tayo, niya tay Biblia niya ipahigayon siya niya ng dapita para pag tambal na sa iyang balatian kay sa atong programa sa gobyerno pag malain na siya diha na kay dili na siya isagol para diha na i to na din siya sa hospital Bradron eh. Okay. Ya, yeah, gibasa sa kaubang ministro ang Levitico 3, C, 53 54 Nya Biblia nga the Living Bible ang hinapod ko mabasa para sa pagpiho nato nga kining sa gobyerno nga kondonan na gitawag og POI. Uh, a pag pag uh, isolate o isolate ang maong dunay balatian as biblia ni niya basahon ko ang the living bible sa leviticus chapter 13 verse 53 to 54 mga kaigsunan nyo paminawan lingon eh. but if when he examines it again on the seventh day the spot has no spread the priest shall order the suspected articles to be washed. then isolated for seven more days oh no, di ibutang siya ni anang pagpahigayon mm -hmm. i isolate siya isolated mm -hmm. mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan pero kining mata nga sa sakit sa biblia dios niini ang nagpahigayon kining sistema nga mga hampak ay nang dugang privacy brother ning dios daan ang nagpahigayon niini sa panahon pa kang Salomon. gitug oh. anak ni Brerone. Eh. Okay. Ano ya basahon na to, Rebren? Netay Japoy basahon Japoy nato ang The Living Bible nga Biblia, nga bersyon sa Biblia. Ani ko mo basa sa Sikan Chronicles chapter 7 verse 11 up to 16. Mga mahal natig tigpaminaw inyong paminawan ingon ni So Solomon finished building the temple as well as his own palace. He completed what he had planned to do. One night the Lord appeared to Solomon and told him, I have heard your prayer and have chosen this temple as the place where I want you to sacrifice to me. If I shut up the heavens so that there is no rain, or if I command the locust swarms to eat up all of your crops, or if I send an epidemic among you, Epidemic, no? oh. um, then my people will humble themselves and pray and search for me and turn from their wicked ways. I will hear them from heaven and forgive their sins and hear their land. I will listen wide awake to every prayer made in this place, for I have chosen this temple and sanctified it to be my home forever my eyes and my heart shall always matud pa din ni always be here so matinaw kayo brother abra uh, reverendo ang reverend sa ali ang bayog sa biblia nga kini dia ang mga sistema pod sa mga balutian gipahayag kini sa unang panahon sa dios nga si amo imong padalan ni ini nya gi hulagway nga kini siyang mga balatian kita wag og epidemic oh mm no epidemic ang sistema oh. nga gihulagway. Unya nagingon ang Biblia kon ang akong katauhan mm -hmm. uh, kay naman sa kapitulo 7 bersikulo 13, si nga no? kung takpan ko ang mga langit aron walay ulan uh -huh. o no? kung suguon ko ang dulon sa paglamoy sa si yuta o mm -hmm. kung mapadala ko ang kamatay matong epidemic. epidemic. Mm -hmm. Daliwala sa akong katawan. Kung akong katawan, nga sa akong alan, magpainob sa sa ilang kaugalon o mag-ampo o mangita sa akong naong og matalikod gikan sa ilang mga daotang dalan mm. nan ako magapatog gikan sa langit og magapasaylo sa ilang sala o magaayos sa ilang yuta. Sa ito pa, mga balatian ba ang Diyos mo nagbuot, pero Doan. siya mamati po sa iyang Kung ang akong mga mata Karon ang akong mga mata, matapos kinsidisisize si rin rin eh nangabuka o ang akong maigdolong magpatalim nga to sa pag-ampo nga gihimo ni ining dapita kay karon gipili o gibalaan ko kining balaya aron ang akong ngalan magapuyo diya sa walay katapusan o ang akong mamata o ang akong kasing-kasing manha diya sa kanunay. busa diha punya ng balaya Bradone bradrine <coughs> gipakita sa Dios nga diha rapod niya nang dapita siya magapamati. Mm. Nadagahan man karong mga nagpa, ila, bradroni nga balay pud kuno na sa Dios bradini ang ilang uh, gipakita. O ang mga tao pag magisgot og balay sa Dios, abi balay na gyud sa Dios kay just may gisangpit. Mm. Unya magingon sila nga luwas na maghisgot sila nga luwas na sila niya Anang Bahina, mga mahal na mong tigpaminaw. Pero ang Biblia nagpamatuod na kung dili ka na mong balaya, naghambog ka o nanghambog ka sa imong gipakita ng kaluwasan Ayan ang priba, brother, eh, sumala sa Biblia. Anya din ni sa Jeremias, Kapitulo City, Versikulo kama jis ang gingon. Nan, Uh, uh, ang sa so, ang yun, Ania karon kamu na nagsalig sa bakakong mga pulong na walay kapuslanan. Doon na di ay mga na nagsalig Nag, nagsalig sa mga bakakong mga pulong pero walay kapuslanan unsa man ang mga pulunga Ania ah. anya ang gingon sa Jesus og unya muani og mutindog sa akong atubangan sulod nining balaya nga ginatawag sa akong ngalan maga magaingon, kita giluas na aron kamo managbuhat nining tanan nga mga dolom tanan. Busa nakita nato mga mahal nga paminaw nga nagyud di ay magingon nga luwas na nining balaya kay eh, balay god sa Dios badron eh. Mm. Pero tungod kay di malagi mao ang balay sa Dios ingon na nagbuhat kamo aron kamo managbuhat nining tanan nga mga dolom tanan kay naga panghambog man sila niya ng mga bahina nga luwas na Brad eh, pero hmm. di ay sa tinod, wala. Wala sila pa diha sa maong kaluwasan kay mailhan man Brad Rune. Eh, ah. pa ang dugang priba sa Biblia nga nag nagpanghambog sila niya ng mga bahina Brad eh. Okay, Reb, anya pang dugang pagpahayag sa Biblia nga uh, doon sistema nga doon ay pagpanghambog sa daang tugon kong iba sa kagalinas basa ko bang ministro mabasa ko din bagong tugon na usab din ni sa Santiago kapitulo 4 versikulo 16 ingon ini apa lang tinuod mao nga kamo nagapanghambog na hinuon sa inyong pagkaandakan dautan ang tanang pagpangandak sa ingon busa kana di ang luwas na ta nang nga luwas na dautan na nagpanghambog ka nga ikaw na ania nang balaya abikay kadalihok sa uban god nga pagtulunan Bradrone, ilang mm. di ikatinga kay basa-basa dayon og katong atong gisgutan lagi nga nakasulat sa ikaduhang kronikas no mm. nga nagpahigayon sa kapitulo city ni na, Bradrone, nga bersikulo 14 nga kung akong katauhan nga gihingalan sa akong ngalan mao baka pud nang mga tawhan nga gihingalan sa iyang ngalan kay pagka magisgot ta may mga ngalan ngalan raba, ba berdone mm. ug nahugna sa panon kung naa ka sa panong Israel Israel raba ba imong ngalan sa pagkatawhan sa Dios mm. pag abot kang Kristo nagtukod si Kristo og iglesia no Mateo mm. 16, 18, mm. ang ngalan raba, ba iglesia ni Kristo gitabangan nila nga sila kuno mao na mm. na pila pagtulunan nga gitukod ni Kristo mga malamong tigpaminaw nga daghan mang nagdala sa wali nga Kristo. Nga ipuno pa mi nga naamis ikatulunghog na nga panon sa pagwali sa Espiritu Santo nga tuman di akang master. Unya mao di na sila nga mini ekonomi na sa inyo ha. Kay parias man mo nagwali Kristo di ba nagmini ng hmm. Nag -mini, mini ay mo. Nagtulo-tulo mo. Manangasusihunon di ay. Pero ang punto na to, nga Dios di ay ang nagbuot. Kung may mga tao man nga naghimo nini nga coronavirus o kung COVID-19, instrumento gapon kana kay dunay paagi ang Dios nga siya ang nagbuot sumala sa mga pagpaygayon. Pero atong mamatikdan nga sa unang panahon, ang dili gyud Adunay sugo gani ang Dios nga ipapatay mga bata tigulang wa may magbuot lagi. Mm. Kay Dios man ang tag-iya sa maong mga butang. Kana bitong atong balay kung di na gusto aning na pwede mag ipaguba na to eh. Pero glaen gani tao ang maguba, di ba diba? daotan ang dangatan nimo. Pero kung siya may tag-iya may maguba kay usbon niya, way magbot sama sa Dios gagi panag-iyahan niya ang mga katauhan. Pero sa diha nga adunay iyang pagpahigayon nga kamatay adunalay, gibuat ang Dios nga mga timaan nga gibutang sa Dios niya sa ilang mga agtang nga kung naa ka timaana timaana dili ka mahitumpawak ngadto sa katalagban ha and ang prueba brethren ni sumala sa Biblia Aniya ang prueba brethren sumala din sa Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 1 ngadto sa 8 ang gingon Onya si siya misinggit sa akong mga igdulungog uban ang usa ka makusog nga tingog nga nagaingon. Padula ninyo kadtong na sa siyudad ang tagsatag sa katao uban sa iyang makalaglag nga hinagiban diya sa iyang kamot. Og anya karon ang unom katao nang gula, gikan sa alagianan sa ibabaw ngapultahan, nga pultahan nga nahamutang paingon sa amyanan, ang tagsatag sa katao uban ang igpapatay nga hinagiban dia sa yang kamut ug ang usa ka tawo dia sa dili nila nga senul uban salino uban ang sudlanan sa tinta sa magsulat dia sa yang giliran og <tosulat> uh, ang gingon magsusulat dia sa yang og sila ming sulod og ming tindog tupad sa lararan nga tumbaga Og ang himaya sa Dios sa Israel, mikayab gikan sa kerubin, diin kini nahimutang sa ibabaw nini, ngadto sa pagsulod mo sa balay, og siya mitawag sa tao nga nagsapot og lino, nga may sudanan sa tinta sa magsusulat diya sa iyang kiliran. Og siya mingun kang, og siya mingon kaniya? Lumakaw kalatas sa taliwala sa siyudad, lata sa telewala sa Jerusalem ug ibutang ang usa ka timaan sa mga agtang sa mga tao nga nagapanghupaw og nagatiabaw tungod sa tanang mga dulumtanan nga ginabuhat sa telewala niini ug ngadto sa uban mingon siya sa akong pagdungog lumakaw kamo sunod kaniya lata sa syudad ug manigbas kamo ayaw pagtuguting ang inyong mga mata magapagawas ni maloy kamo patya gayod pagtibawas ang taong tigulang ang lalaki nga batanon og ang ulay og ang mga bata og ang mga babae apan ayaw pagdool kamo sa bisan kinsang tao nga kaniya anaa ang kimaan og sumugod kamo diya sa akong balaan nga puluyanan unya gisugdan nila ang mga tigulang tau nga sa atubangan sa balay. Og siya mingon ganila, hugawi ang balay, og punah ang mga sawang sa mga pinatay, panlakaw kamo, og sila minglakaw, og nanag panigbas sulod sa syudad. Og nahatabo, samtang nanag panigbas sila, og ako nahibilin, nga ako natumba, nga nagahapa, og mitiyabaw, og mingon, Ah, Ginung yuba laglagon mo ba ang tanan nga salin sa Israel sa buk mo sa imong kaligut-gut sa si sa Jerusalem? Atong nakita mga mahal na mong tigpaminaw nga gisugo sa Dios nga ipapatay ka tong mga taong tigulang, mga tao nga diha sa nakita nato sumala sa nakasulat sa Biblia, dili daw ipapagawas. dili ipagpakita kaloy. Pero sa mga tao kinsa nga ana ang timaan, ma libre sila kung dunay timaan dia sa maong agtang mga mahal nga kaigsoonan, mga mahal nga tigpaminaw. Busa gipakita nga kanang nakasulat diha nga sa Ezekiel kapitulo 9 atong makita diha nga nagpamatuod nga kana kung naa ang timaan unya sa sa biblia nga gitawag og ang the jerusalem bible mga mahalamong tigpaminaw kung imong basahon lugar kining nakasulat sa gitawag og Ezekiel, kapitulo 9 Bersikulo nga naghisgot niya og 4 imong e makita diha nga ang gipasabot niya cross na ang gipasabot badrone para pagbasa sa gitawag og the Jerusalem Bible kapitulo 9 Bersikulo 4 Nangis gutang timaan krus na ang gibutang diha bredone okay niya basahon nako and Yahweh said to him go all through the city all through jerusalem and mark a cross on the forehead so markahan o cross dinas agtang of all who grieve and lament over all the lot some practices in it atong nakita nga cross ang gibutang busa gihuna-huna sa Iglesia Katolika Romana Bredrone, nga mm. muna ilang sa mga dipinso nga katoliko sa mani Sok Fernandez nga mao daw na ang nakita kay katong nakita lugar nga cross dia sa kalangitan mm. unya kinisya di mani o kung i-apply sa panguros kay kanang uh, tungod sa timaan sa Santa Cruz sa mga mga kawaya na ba Unya magamit gamit kag sangalan sa man, sa anak o sa Espiritu Santo. Ang gisgutan diri nga gipakita sa Dios sa unang panon Gipur cross pero dili na sila moingog sangalan saman sa anak o sa Espiritu Santo kay ngano? Na na diay ang Katoliko ni ana Bruno oh. Na nag-assume sila nga si Kristo may nagtukod niya na, hmm. Di ni gawas kanang sangalan saman sa anak o sa Espiritu Santo sa bagong tugo naman na sa Mateo kapitulo 28 versikulo 19. Musa mm. wala man na pod magsugo nga ipanguros lugar diyan niya nang dapita sa ato pa kung maguna na ang pagpanguros wapas pas Kristo naguna na ang pangurus sa ngalan sa man lugar sana, kung sa Espiritu Santo. Hmm. Kini siya sayen lang ha, pagbutang og gros, ya sa agtang. Ya sa agtang. Hmm. siya ang sistema. Tay ang Dios adunay mga lain-lain nga sa una sa paghampak sa panahon ni Moises nga kini Haring Paraon sa Ehipto dili niya pagawason ang mga katauhan. Pero ang gibuat gani sa Dios dugo pod mm. ang ipahaplas niya sa pultahan. Ganghaan. Sa maong ganghaan nila nga mm. kung naaga ni itong gihaplas dugo niya ito mga malamong tigpaminaos sa paghasmag sa Dios sa mga epidemic o katalagman o hampak nga iyang ipakanaog sa katawan, katong na ay sayan yan, ito nga dugo diya sa mga gangaan, labyan to sa maong hampak. Kung mm -hmm. ano siya puri ba, Brad Ron, eh? Okay, rin, basahon ako din sa Iksodo Kapitulo 12, bersikulo 12, ngadto sa bersikulo 13. ingon eh. Kay mulakaw ako ni gabi ona lata sa yuta sa Egypto, ug patyon ko ang tanan nga panganay sa yuta sa Egypto, tao og mananap usab. Og magahukom ako batok sa tanan nga mga Dios sa Ehipto ako mao si Hioba sumulod so, ni gipahayag kadunay pagpahigayon og mga pagbatay sa mga panganay dito sa yuta sa Ehipto sa Trisi dayon Og ang dugo timaan sa mga balay diin kamo magapuyo ngadto man sing katawhan o kung makita ko ang dugo, mulabay ako sa ibabaw kaninyo. og walay kamatay, nga moabot kaninyo sa diha. Nga patyon ko ang mga panganay sa yuta sa ito. Basta sa panahon, sa una sa Israel Reverend, ang jihatag po nga timaan nga to, sa mga katawhan nga dili sila maapil unya sa pagabuhaton nga hampak sa Dios nga to, sa mga Egyptuhan nun. Butangan og dugo nga timaan diha sa ilang mga balay diin sila nagpuyo katong katawhan so uh. kung ma Iniglabay sa Dios nga makita nga dai dugo to diha sa ganghaan sa Panimalay, iniglabay oh, lugar oh, sa mga silot, silot dili ma. Dili sila maapil. Oo. Oh, mm. Dili sila affected, oh. no? Mo na mga mong tigpaminaw nga adunay mga gibutang atimaan sa Dios. Pero sa mga pagpakita sa mga disease uh, diseases mm. sakit oh. epidemic ano na ang Dios nga pagpakita niya na hain ang priba nga ipadapat ng dos mga katauhan brad rin eh, sumala sa Biblia. Anya din ang priba rin sa Deuteronomio, Kapitulo 28, Versiculo 21, nga sa 22, ang gingon. siuba magahimo ang uh, magapabilin kanimo ang kamatay hangtod nga malaglag ka sa yuta ngayong pagaduan aron sa pagpanagiyan nini? Si Yuba maghampak kanimo sa tisis o sa hilanat o sa hubag o sa kainit nga daw kalayo o sa espada o sa kagul nga hinanali o sakit sa mga tanom o magaluto sila kanimo hangtod nga mawala ka. Oh, so, nakita nato nga daghang pad, ipadala nga epidemic meron eh. Mm. Mga hilanat, oh. mga hubag. Mm -hmm. Di, ganing COVID virus, usa sa mga sintomas, mugawas lang ganing Maghilanat man ron, maalaan na bisag di pa COVID virus. Oh. Duda na nga, mao oh, man tingali ni. Eh. na nga klaruhon man na sa final na dayon, no? Na karon, ang punto diya, nga ang Dios gyud ay moy nagbuhat niya na niya nang gitawag og sakit. Hmm. Og makita nato na nga disease kana dayon gitawag og COVID-19 kanang COVID coronavirus hmm. kanang di dia disease. Kini bang katong may mga hubag-hubag bra Kung basahan ang ubang hubad sa Biblia, disease o sakit ba ang gisgutan ni ni ini bra Oo, oh, sakit na gyud o gitawag na gyud nag disease reverend kung basahon na to, ang The Living Bible nga hulad sa Biblia sa mura sa Deuteronomy chapter 28 verse 21 up to 22. Gingon dinhi. He will send disease among you until you are destroyed from the face of the land you are about to enter and possess he will send to tuberculosis fever infections plague and war he will blight your crops covering them with mildew or mildew all these devastations shall pursue you until you finish oh, nakita kung maghisgot ta mga malamong mong tigpaminaw virus na man na mo nana ug hmm. ano? mga gitawag diha niya, niya na og magnana na gani ana virus na ang tawag na ay virus o kagaw na niya na Kinoon. pero kung magisgutag tag gigamit sa Dios nga kasangkapan tungod ni ining paghatag nato og ihimplo gipakita nga si Moises mao'y gipagdala bradoni sa Dios sa maong hampak hmm. tinod uban kang Aaron uh, unya katong abo dito sa no maigi sa libwag bradune uh -huh. mm -hmm. dito sa kang paraon nga hari sa Ehipto mm -hmm. ang mga katawan sa diyos niya to wala matapti kay gilain ang dili niya katawan og ang katawan bradune Tinoon. og nagdunay nang hubag mihubag o ginanaan ang hubag bro ni hay nang priba okay niya basahon nako na diri rebere re, no nga si Moises gihimong kasangkapan kini sa Dios ni ning tungura nga dunay mga hampak ah, nga gipahigayon ngadto's mga tao nga uh, nga gustong hampakon sa Dios lain lang lugar ang mm. gimo sa Beijing China o oh. sa China kung maumaning oh. sistema nila oh. no kay ang Dios gamhanan man mm -hmm. instead nga magbuhat og kagaw dito ang Dios nagkuha og Abu Sahod, no? hudno. Hmm. Okay, niya. Basahon ako yung Reverend Denise Iksodo, Kapitulo 9, Versikulo 1, Ngatos g ang akong pagbasa. O niya, ingon niya O si Hiu ba mingon kang Moises, umagto ka kang paraon, o ingnon mo siya? Si ba ang Diyos sa mga hitihanon, ahibrihanon, ahibrihan nagaingon Ingonine. Tuguti sa pagpalakaw ang akong katawahan, aron sila makaalagad ka na kay kung ikaw musuki sa pagtugot kanila sa pagpalakaw o magpugong pa kanila, aniya karon ang kamot ni Hiuba magapaibabaw sa imong kahayupan nga anaa sa kaumahan sa mga kabayo, sa mga asno, mga kamilo, kamilyo, mga baka o mga karniro. Muabot ang kamatay nga hilabihan gayud. O si Hiuba, si magahimo o kalainan sa taliwala sa kahayupan sa Israel o sa kahayupan sa Egypto o walay mamatay sa tanan nga ila sa mga anak sa selgi niya na ang ipahat gi diskri gi gihatag na ang pagpalain lugar sa mga kahiyupan sa Ehipto ug sa Israel nga walay kamatay sa mga kahiyupan sa Israel og si Hoba nagtagal panahon nga nagaingon ugma pagabuhaton ni Hoba kining butang adin ni Siuta og sa adlaw nga misunod gibuhat ni Hoba kadto og nangamatay ang tanan nga kahiyupan sa Ehipto apan sa kahiyupan sa mga anak sa Israel walay usa nga namatay og si paraon misugo o ganiya karon nga sa kahayupan sa mga anak sa Israel wala may walay usang nga namatay apan ang kasing ni paraon migahi og wala niya tuguti sa pagpalakaw ang katawhan og siyo ba mingon kang Moises og kang Aaron kumuha kamo do na instruction ang Dios ngadto kang Moises kung Aaron ha kumuha kamo og mga kinomkom nga abo sa hudno og ipasablig ni Moises paingon sa langit sa atubangan ni paraon og kini mahimong abog sa ibabaw sa tibok ng yuta sa Ehipto og mahimo nga hubag nga mamuto nga may nana sa tagsa-tag sa katao og sa mananap sa lukop sa tibok ng yuta sa Ehipto og mikuha sila si Moises og si Aaron og abugikan sa hudno og mitindog sila sa tubangan ni Paraon o kini gisablig ni Moises paingon sa langit o kini nahimong o sa kahubag o mibuto nga may nana sa ibabaw sa tao o sa ibabaw sa mananap. O oh, nakita nato, ito, doon ay eh, hmm. di kung may nana, may kagaw na to. Kagaw ko. na di, virus, virus, na to. Virus na to. Oh. Baka mong tigpaminaw. Unsa ang gihimo ni Moises, sugo so, sa Dios abo sa no? hmm. Sila si Aaron. Ar Giingnan si Moises ni Aaron kay giinsaksyonan sa Diyos. Hmm. Nga sultisi Moises, o niya, kutung ko itong abo sa tibok ngayon, ta, sa ito, mm. dito ang mga katawhan ni Paraon na kita nga adunay daghang mga hubag mm. nga gipang nanaan. Mm. kana mukha na mga mahalamong tigpaminaw na atong nakita nga dili bago busa kining pagpaningkamot sa gobyerno, kay ang gobyerno sinugo na sa Diyos, mm. nagbuhat o unsaon nga ma ang sistema nato ito na, garon, mm. na mga mas ah uh, Face mask. Face mask. Mga mahal nga paminaw Tanan nga mga paagi. Mandatory na karang oh, no. Ang face mask. Mm. kinanglan buhaton uh, sa mga tao. Oh. Isip alternatibo nga dili ta ma pagkataptan ba? Mm. Malikay ta. Mm. og sa Biblia, adunay gitag na nga adunay mga sinugo ang Diyos sa nasod. Hain ang pre-babra Aniya ang prueba reverend nga adunay gitag nga adunay mga sinugo sa nasod din sa Isayas kapitulo 14 versikulo 32 ang gingon busa unsa man unyay itubag niya sa mga sinugo sa nasod nga gitukod niyo ba ang siyon o ganiya ang ginasakit sa yang katawahan aniya mudangop Anha mudangop sumala sa nakasulat sa Biblia mga mahalamong tigpaminaw ang giingon busa on sa man on itubag niya sa mga sinugo sa nasod gagitukod niyo ba ang siyon o kaniya ang ginasakit sa ang katauhan anha mudangop na hindi mga sinugo sa nasod hmm. pero on sa kining mga matangas sa sinugo sa nasod badrini eh, sumala sa Biblia Anya din eh, Reverend, sumala din ni eh sa Jeremias, Kapitulo 49, versikulo 14, ang Gingon, ako nakadungog og mga balita gikan kang hiuba o usa ka sinugo nga gipadala ngadto sa mga nasod nga nagaingon managtigom kamo o umadto kamo tabo kaniya o manindog sa panggubatan. Busa kanang sinugo di sa nasod mga malamong tigpaminaw kana adunay mga pod o para sa paggubat hmm. na doon eh ang commander in chief niya na mao ang presidente mm. no nang mga kadagkuan mga malamong tigpaminaw busa kung ibutang taman nga sa China Beijing o Beijing China kining gigikanan ini ning coronavirus mo nagingon nga magbantay magbantay kita kay gihimo nga kasangkapan kining maong nasura bradrone eh. pero sa ato na kining natun-an bradrone eh, mm sa nagaging mga dugay ng mga katuigan pa doon eh, si Master ni ini, wala lang niya ig nag -coronavirus ni eh, nag-coronavirus ni Ibrano eh. Dinon. Nagpatagad siya sa una nga, moabot daw ang panahon nga, ang mga hangin kuno magdaog hilo, napagani, gingon. O, adunay mga kagaw na nga, di masabtan nga, maglisod ang doktor sa pag-ayo. sa inig-abot niya eh, ng panahon na, doon na di, gipahatag ni master nga pag na lugar bradrone nga naipanyo nga naidagway mm, ma daw ibutang diri mm. sa atong baba, ba bradrone equivalent na karon sa atong panahon nga face, mask, face mask. Mm. Nga, ang rubbing alcohol kay kinanglan nga manghunaw daw ka sa rubbing alcohol mm. Muabot daw nang panahon na unya maglisod ka na pagtabok sa pikas ka barangay kay gitawag niya na sa una og quarantinas daw For O ang ten? sakod o mm. ang ang ang, ang sukod so, lugar niya na, di na ni mo makita lugar nga ma-free ka lugar niya na. Mm. Kay gitawag man na sabi ni saya kanang quarantine nga, quarantinas. Mm. Sakit yun ko no na nga mananakod nga di na ni mo na masabtan. Naabi na mo ni Antoki na dungdungog malagi Mm -hmm. Bata bata pa ato brother eh, ni okay, bata on pata, dugay nang panahon kana Abi na mo og abi na, na ko makadungog ba lagi tag mm -hmm. babay ba nga mm -hmm. nay sakit nga gonorrhea daw mm -hmm. mananakot kay kabantay ko sa akong silingan nga mm -hmm. naalaan o naghunaw na sila nga katong babayhan na naglingkod sa ilang lingkuranan ba nga kini niyang bangkito ah nagkuhag papel gisunog ang papel dito sa lingkuranan pero katong wala ng babay gidabdaban kay para mamatay daw tong kagaw na di ito di mo'y mao kay sa pag-abot na karong panahon na mao din ni ang naitamu. Mm. Na kumu lagi wala yung na nga coronavirus muning katumanan lugar pero wata lugar magkumpiyansa na na, bro, eh, kay nagingo mas master, ayaw ba mo pagkumpiyansa po? Pero niya, sa nakita nato nga ang gobyerno sinugo din sa Diyos. Nakasulat sa Biblia nga ang gobyerno sinugo sa Dios kay mailhan ilhan nga gobyerno kay adunay Police. haya ang bread prodi sumala sa Biblia. Okay ni yeah, ang private basahon ko ang basahon na po nako na kinning the living bible nga biblia aniko sa Romans chapter 13 verse 1 up to 5 ang pagbasa sa pagpuyba ni ana Ingon ni natong mabasa Obey the government for God is the one who has put it there There is no government anywhere that God has no has not placed in power so those who refuse to obey the laws of the land are refusing to obey god and punishment will follow for the policeman does not frighten people who are doing right but those doing evil will always fear him so if you don't want to be afraid keep the laws and you will get along well the policeman is sent by god police gipadalasa dios police policeman is sent by God to help you, but if you are doing something wrong, of course, you should be afraid, for He will have you punished. He is sent by God for that very purpose. Mailhan na nga goberno ni Sayuta kay kung sa langit, na by police sa langit, wala. Sa yuta, mga hmm. mong tigpaminaw, gani, ingon ang atong Presidente Duterte, pagkadili mo to, ang mga tao, brother, eh, hmm. totally lockdown, na Brad oh. ang mga military o police ipag-assist na oh. no? sa tanang dapit. Mm. O niya, atong Presidente Duterte mura nagsimi Marcialo. Marcialo. Mm. Kay Aron ang mga tao dili magpataka-taka lugar o lakaw-lakaw bisag walay walay purpose ba? Mm. Mupasyo, pasiyo lang yapon nga dili na angay karong panahon na pagpasiyo. Kung dili angay na karong panahon na maghunahuna tag-onsao o to og asa ta. Mm. Mona mga mahal mong tigpaminaw ang pagtuman na to sa balaod sa gobyerno. Nakaroon. Igo nene. Pero na ay pagtulunan ba eh, nga ligtas sila ni mga bahina og nanaway sila nga katong nadapatan ini eh, mm. madapatan. Eh kung tinuod tong giingon po nga cross dia sa agtang ba eh, mm. nga malikay sila sa katalagman, nga ibutang taaman manamo sa kalisaman sa oh. anak lugar anak, mm. panguros, uh -huh. Oh, kin kinsa man po lugar ta nga niya na. Mm. Pero basihan na ang sinultihan ni Mitchell Bendelio. Okay. Nga nakikuntra sa mga minister sa PBCM. Okay, ato ipabati ang tingog ni Mitchell Bendelio, pastor sa Sabadista reverend kay Matod Panila. Ngayon, kiniligirong pandemya kining coronavirus. So, uh, gihapak mo ni sa Diyos. Eh, Diyos man ani mo yung nagkuhan. Pero huwag na ako no, timaan ang ng tao nga nagbantay sa kasuguan ng may timaan nga, nga timaan adlaw ipapaulay magbantay sa Sabado di daw ni siya maigo sa hampak. at ibabati ang tingog ni Moni ang gibuhian nga kinang nangyud dunay tima ng ang katauhan ni ning atong kapanahon ang karon. Niya atong ang tingog ni Mitchell Bendilio pastor sa Barista. Kita nga nang ila sa matuod nga Dios nga nagbuhat sa lanit ug sa yuta ni Isa ay dang ayaw mog undang ana ni uba ni undang ni uba ni undang sa pagila sa matuod nga Dios pulihan nila og Dios nga dili mao. Exodus 12:13 unsay gingon? 12:13 nagaingon Kay gayon og ang dugo timaan sa mga balay, diin kamo magapuyo og kon makita ko ang dugo mula bay ako sa ibabaw kaninyo og walay kamatay nga moabot kaninyo sa dihanga. nga patyon ko ang mga panganay sa yuta sa Ehipto. ang Dios nagbutang timaan. Sa panahon sa mga salhanon dito sa Egypto, ang mga balay, gila, mga gipuyan sa Egypto, mga Israelano, mga kisang gisogo siya, butangin timaan nga dugo. Kay bulabay ba ko, pamatsyon ko ang mga panganay sa Egyptohanon, kabatay sa anon, ako silang pamatyon apan Kabo, dili na ko hilabdan pagbutang lang mong timaan kung kani ato iksoon ang timaan nga sa Dios nga gihatag sa Dios gisugo sa Dios nga mga Israelanon mao ang pagbutang dugo sa ilang mga ganghaan karon mga kaiksonan, ang timaan nga gihat, gihatag sa Dios nga ipahimo sa tao ang atong pagkamatinumanon sa iyang kasuguan lakit na ang adlaw nga ipapahulay. oh karon mo libre lugar nga ang ilhanan sa pagbantay sa adlaw ay o sa badista ka si Binti Adventist uh, Church sa baduman o arita sa iyang gipaninglan nga giusab na lugar giingog domingo mm. ang igpapahulay mga malamang tigpaminaw na karon base niya ang tawag og dili magbantay sa adlaw nga ipapaulay mo na madisgrasya sa covid virus sa inang mm. ron eh okay niya na pong ipabati ang tingog ni Mitchell Bundilio, Reverend Pastor sa so Sabadista nga ang maigo gyud sa covid virus ko giyong yung walay timaan nga gitawag tog mga dautan kay wagod kunun magbantay kasuguan, labi na mag mag uh, Bantay tamod, tamod og timaan sa adlaw nga ipapaulay oh, Kaya niya. naman sa Ezekiel 20 bersikulo oh, 20 ni ipabati kay matud pa niya ang maigo gyud aning corona mga taong dautan walay timaan lagi ni ipabati No, may reason, mga may rason mga ka kaigsunan. History repeat itself. Kung gihampak sa Dios ang mga ihiptuhanon tungod sa ilang pagsalikway, pagdawat sa matuod nga Dios o nag-ila ng lain nga Dios. Na hangto dili matapos, hangto dili ta mo surrender, hangtod dili nato isa ang atong dituuhan nga Dios nga di mo nagbuhat sa langit ug sa yuta. Edge Ayaw na udangat na sa inyong kinabuhi kay kining uh, COVID, covid 19 mga kaigsoonan mao hampak sa Ginoo sa mga tao. Mao ang kamatay na nihampak karon sa Dios sa mga tao nga mga dautan mga kaigsuonan. Oh, hampak daw sa mga taong dautan. Ni adtong mga taong wala magbantay sa adlaw igpapoli nga timaan sa Dios. Kay ang makapalingkawas daw kay una sa panahon sa Ehipto, hmm. sa Israel, butang dugo ang mga gangaan sa mga tao pag naay mga hampak sa Dios say Luan to, moora maluwas. Pero niining panahon kuno ang COVID virus ang mga dautan mo daw kuno ay mahampakan ni ana o mga alautan nila tud wa sila magbantay sa adlaw nga igpapaulay hmm. Kaya kay gusto nila nga ang iglesia katolika sa lay pagkasulti pero oh. di man na, maunang domingo oh. bueno, no bueno, ingon ni ning atong gintahon pasado ka Kinsa man ang iyang gipasabot nga mga dautan og basihan tungod kay wa magbantay sa Sabado brother ni nga nangamatay. Okay niya yeah. atong susihon rebere ni ning atong panahon karon og unsa gyud ang pinaka naapektuhan nga pagtulon-an nga naigo sa coronavirus ug nangamatay ay tik naman ng ang technology pud man natomatanaw sa internet matanaw sa Google nga kining Iglesia Katolika daghan silag mga pari nga naigo sa coronavirus nangamatay niaw sa Google sa Angeles sa gingon at least 60 Italian priests have died after contracting coronavirus in the past week alone more than 3000 people have died in Italy after contracting the coronavirus Among the dead are at least 60 priests this month according to local media reports. So sa atong giso si Reverend, ang mga kaparihan sa Iglesia Katolika nga dito sa Italy, dun ay mga almost 60, at least 60 ka mga pari ang namatay sa coronavirus. Okay, sa Italy, bradore, Rune, itawag man na o kapital sa Roma. Roma. Na kay, mm. na kay matod pa ni, ni, ni ang Pastor ba? Pastor uh -huh nga ang mga matay diya mau ang mga dautan mm. Kayo magbantay sa adlaw ipapulay nga moy timaan sa Dios nga isip makalingkawas ka kuno akang timaan na anang sabado mm. Bueno, aritas nag sabado brodone eh? Uh -huh. kini si Mitchell Band bandilyo nga nag Bandilio ni ni si ang pagka Bandilio mm. O sa may naitabo sa kauban yang Pastor Wabay oh, nakita dia sa sabadista nga namatay bro ron kay lagi nagbantay sa sabado o adlaw ig papahulay na muna gil lagi, lagi ra binan nga pagahambugiro gini pastora di dili di ba magpataka tagag istorya ba kay umiyong kag na itima nagbantay sa adlaw sabado dili gin maabot ma, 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 sampak sa kamatay wa tay sopak niya anto no ah, oh, oh. pero muangkon lang di ita di niya, na mm. ana ah, wala mo fit sa tua ah. di di ah. di di na mao di mao di di yon mo nung bot bot yon gitu. aning sistema ha kibali ning pastor sa barista Mitchell ngano ato na punta na dunis internet sa Google kay nagpadungog dungog mo siya kay dun na lagi kuno tay piki nga spiritual oh. to ng, makabuhat og saging wak magbuhat og yota og langit pa dun eh. mm. di sa to paanitas ang Dios kung may nagbuhat okay niya atong susiyon dunis internet na po sa Google seventy adventist church sa news Coronavirus claims life of Adventist pastor in Indonesia. Doon na kuno pastor sa Indonesia nga namatay sa coronavirus atong susiyon kinsa ni. Sabat School and Personal Ministries Director of Jakarta Conference in Indonesia, Biner Silalahi, has died of the coronavirus. The cause of death was confirmed by the local health authority a week after Silalahi's death on March 23, 2020. He is the first employee in of the Adventist Church who has died of the COVID-19 in the Southern Asia Pacific region. Earlier reports from the Adventist News Network and Adventist Review confirm one Adventist member in China and another in London to be fatalities of the coronavirus pandemic. So aside Kang Silalahi, don't put in China. nga members sa Adventista og nas London namatay pod sa coronavirus unya kini si sila lahi Reverend Biner sila lahi gawas nga pastor na ni niya sila lahi serve serve the Seventh Adventist Church in West Indonesia region in different capacities he served as a pastor as a church pastor in 1987 in Medan Veteran Church after which he served as church pastor in Malacca Jaya Church until 2020 uh, 2010. He was then called to serve as an associate director for Sabbath School and Personal Ministries Department in 2010 and eventually became the director of the same department in 2011 and served until his death. Na, so, Osaka pastor, dako da pagi ha mo pag nimo director, Reverend. Nya, na director ba why pagpapatuman sa Sabado, Achilles Mitchell, wala oh. pastor ani ni oy. Na mo gani na, wala bay pagpatuman ni Mitchell Bendelio. Nagbandelio magikagdi mo mataptan sa coronavirus. Ay raw tag tinuntuhi. Mm. Ingon rebekas imong termino, isulti na ditos baliti. Basig ang mga engkanto mo tuo na ka kanis engkanto. Oh. Imo mang idamay engkanto. Makadto kas baliti o unsa na ka masagpaan pa ka mahiwi hinon ka. Paras nga ipapamagi oh, sa paras, uh, pastor, pastor. pastor. Do so, sa mga malamang tigpaminaw, nakita na to nga kung magsulti ta, kung matuman na sa ito, oh, may dautan niya. Ah? Pero kung dili matuman ng nga gipanulte ipanulti, mo na diha nga ang sulti ray nag pero sa buhat, why? Why? Ah? unsay say, tawa na, why nahut ba? Hmm. So, sa mga malamang tigpaminaw, dili na tuyo sa pagsamad sa baltian ni Kinsaman, ang ato man, nga paghatag og lamdag, Pusagani, naguluhan na among programa, mga langitong lamdag sa kinawi, kay among ehayag kamaturan. Pero dili kali kayan nga, taliwala kung maingod na kamaturan, daghang muklim nga sila kamatoran, pero taliwala niya na pariyo sila giwali, nga gituhan nga Kristo, pero ambot lang nila. Sa ato nang natunan, nakitas ikatulong dakong panon sa pagpamatod sa Espiritu Santo. May abot naman ang oras, sang ngala na lamang sa magduton, no? Master Tomas, di yun yung sinu. Kaya ngalagan, Ibanghilista Reverend Charlie Iuhinyo sa kalasab sa kauban nga mga ibanghilista o ministro. usab si Brother Rene Talbrico. Kiniusab ang inyong ikso ni Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mingan hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.